HIV awareness sa padayong gihingusgan karon sa grupo sa LGBTQ sa dakbayan sa Talisay. Dugang ini gitabangan usab sila sa ilang panginabuyan labi na ning panahon sa pandemya. Ang report ni Fimari Dumabok. Mas gikinahanglan ang pagtinabangay ning panahuna ilabi na taliwala sa pandemya. Hinungdan nga sud sa People's Hall sa Talisay City Hall, gitudluan sa mga hair and makeup professionals ang ubang sakop sa LGBTQ sa dakbayan sa Talisay. Kabahin kini sa paghatag og livelihood program sa ilang mga miyembro. Usa lang kini sa tinuig nilang proyekto dungan sa ilang pagpahigayon sa HIV/AIDS Awareness Week. Dunay gihatag nga libreng HIV testing. Usa sa naka-avail sa duha ka programa ang 2018 Bangaw Queen, Jovert Redilosa. Matag quarter gyud nga mopaubos sa libreng HIV testing si Jovert. It is very important to get tested. At least you know your status and you can prevent nga of the HIV. At the same time, kami mo help sa younger ones nga mo grow sila, because among kuan mang good vision and mission is to help and to mold our fellow brothers and sisters of the LGBT Banga Federation. Giila internationally ang Disyembre nga AIDS o HIV Awareness Month. Ugos sa ang LGBTQ Bangaw Federation sa dakbayan sa Talisay nga sud na sa siyam katuig, way palta sa paghimog mga programa. Importante jud kay ni kanang HIV Awareness Week kay taas na mo kayang incidence sa HIV dere sa not only in Talisay but the whole Philippines. And then under sa study sa DOH, naagi problem ang Cebu City, Talisay and the rest of the other municipalities with regards to HIV. Kay nagtuo magud sila na kaning HIV is highly contagious na disease. So sa 34 na katuig adunay 206 nga nagpositibo sa HIV sa syudad sa Talisay. Sa pagkakaron, 78 ka mga pasyente ang gitabangan sa syudad. Uban ini gikan sa mga silingang syudad ug munisipalidad sa dakbayan sa Talisay. Uban ni Renanti Quinones. Ako si Femari Dumabok. Balitang bisdak.